Pre, Oh. hapit naman yun ang eleksyon, sunod tuig, eleksyon naman yun. Oh. Kung ano naman kay plano nga mugdagan sa pagkamayor diri sa ato ang lungsod sa Cordoba, unsa man gyud imo mga plataporma o ipakita sa mga tao nga aron butuhan ka. Ayun na kayo natin. Kung ako'y hatagan sa higayon nga, mahimo kong mayor diri sa akong lungsod sa Cordoba. Oh, Simple na kaya akong plataporma nga aron butuhan ko sa mga tao. Pindot kayo kay kini atong lungsod wa pa man gini improve gini atong lungsod. wa mo improve sa una. Sa kinsa pa may mudagan na ni atong mayor diri sa atong lungsod wa man gi-improve. Wa gi Puro kapusanan. may pasalig. Puro pasalig. Oh. Unya ikaw puhon. Kung ako'y puhon nga mahimong mayor diri sa lungsod pre. Nindot kayo. Oh, Kay kibaw ka kunsa? mo gani mangutan ako ni maro makibaw ko. Kini atong tibok lungsod pre. Kini kanan tibok lungsod na to. Cordoba. Oh. Tibok lungsod sa atong Cordoba. Oh. Himuon ko na airport. Uy, Wala akong plataporma. tibo Cordoba himon mo airport. Oh. Unya asa man nimo yo? Ay, unsa ka mo ni bahala na. Iyo na na problema kasa mo mamuyo. Basta kay ako himuon ko na airport. Uy, bida di kong buto nimo mo na oy. Bayo.